Romantic ka first si date. Heart. First date akong i-open si Heart. Ay, sorry, Dad. Ako date ni Heart. Ikaw pag-date ni Heart. 설레도 될까 네 생각 참 예쁘다 Date yun ni namong ni Jomi. mo mama date. Gaon, Day. Gusto ko ayo ganina. Wala ligo. What's up guys, it's Angela and welcome to my channel. And karon kay July 26 and it's currently 1 p.m. And karon naka-shoot pa na Date time, oy. Uy, yes, uy! Diary, wala na, dear diary. Karon kay kami ra duha ni Queen Unicorn ang magkuyog kay ang duha ka kiki nasa sila Mga lakaw boys, ila. lakaw po ng mga boys. Kung ni girls po din nga mga lakaw. Date na mo. So bali date, first date din. Ito lang mo, mga nga video dahil. Our first date. Ay, dahil. Ano naman? O, tawad ka na mo, may ng video dahil. Ay, wala naman mo dahil. Wala naman dahil eh. Sige, laban dahil. Showbiz kay dahil. Padomi sa Ayala. Kay amo i-try ang Happy Brows o Nailaholics ang ilang mga service. Karon kay magpa-thread ko what jud ni nako hilabdi akong kilay for pila na ka months. Mura lang siya limpyo pero wadyo na nako. Wala ko nag-block na. Kay gikapoy inyong bishit cake. Kung last nga pa-threading kay second year. Second High year. school? High school. Like sa kay grade school. Second year grade school. Kalimot na ko sa feeling sa magpa-thread, no? Excited ka dahil magpa-thread din Kulbaan ko guys, sakit feel ako sakit dahil. Day, Pero ano ka naman tayong sakit? Day? Yes, Zach! Dayon, after anak, kay ato dayon may sa Nailaholics para magpa-manicure and pedicure. After pod anak, kay magpag-pasad mo. Ay, Di pa to sure ay, di pa din sure, pero kung ma-sure, Ma-sure. i-upload sa vlog. Balik alin tong program, jud ni karon nga adlaw. The date, yun ni namong ni Jomi. Mo mama date. Ikaw rin. Sumakay Ay, ka. palawa na eh. Kay wala may katultol. Si pangalan dahil. Happy Brows. Wala man dahil. Wala lagi. Nailaholics ka na. Wala day, wala giday. Nara dahil. You are here. Nilaban mo liko pa ta dahil. Level 3. Huwag ako na-memorize. Di ko kabayag-basa na. Serious ako. Ano ba? Ano yung kuwan kayo? Mangita na ta day. So, nanami sa Ayala. Mangita namin, hunting na. Agoy na pa. Agoy na pa. Narato lang ba yun? Natense ang bayot, Ar. Just miss. Day, happy tatas Nailaholics day. Ang sa imong maingon. I'm very excited. Ako sad, malimpyo ang akong budhi. Kumagpo nga po. Ay, kay ganda. Basic kasi paghot. Happy New Year, dahil. Nauna yun mi sa Happy Brows. Thank you, Lord. Nakita na sa Wala, wala. Tiga na appeal sa ko ang vlog. Pero hi! Amiga na. Today, nagkita kami sa tong Bio Essence dahil. Kay nabilin man ang tripod ni Joe niya na dere na ang ubang gamhana yung game. Hello, wapa din mo na human. Abi kung mana mo. Na dito, Happy Brows. Hey RJ, nilom lagi kay ka. With na mong birthday, happy birthday to you. Meaning tigawang naka. Ay, kapoy birthday. Kuya. Nagyalik pa ko niya. Kalimot ko mag-threading naman ligyan. Lagi. No? Sayang. Kailangan. Tingnan mo go. Go. Ito naman gibotante. As you guys can see, kanang ugaw kaya akong kilay karon pila naka-months ko wala naka-plug. Start naman. Sige. Ay, sorry. True po din yung bisikit sa sakitan. Okay, done. Six hours lang tayo basta surat. Ano, limpyo na kaya tanaw na akong kilay. Nabakuhan ko. Kilayan ko ni ate. Kaya na pa petrolyo, ma'am ha. Sige. Mura nagtao akong kilay. Akong kilay, murag ikaw, gwapang. Hindi, no? Kay man naman ta sa kasakit, magpa-relax sa sadda. Sunod kay, ari na may sa Nailaholics para magpa-manicure and pedicure.
Naka-stand. Hey, romantic ka to first si date. Heart, uy. Maingay First ka. date akong i-open si Heart. Ay, sorry, Day. Ako, Pag-date ni Heart. Kamu pag-date ni Ay, sagsilos di yun. Guys, kung di mo kasabot guys, kana si Heart ang amuhang imaginary friend. So like, kung magstorya na akong kalit like, Sabay, Heart? Busy ba na ako diri dahil? Storya ming Heart dahil. Yung landian ang bata. Day, si Heart, Day. Bata na, Day. Bata din sa... Hello. Apir mo minay. Chika eh. Kuan, mamshi man. Mamshi Heart. Nails na po may kay mga patay ni Kung kumagko. ikaw, Day, nagpataas ka, Day. Ako, Day, kay wabu age na ako. Kako, Day. Heavy sa age na. Laban dyan kayo ba? Mga 10 days yun Asa yung daw walay kita ko, kit-kit Day? ba? Kita ko, Day. Lesbian ka na. Love me please. Love me please. Ay, mong patay nga kumag... Ayaw, Day! Sapa kayo. Ayaw, lagi mo. Ay, siya nag-record the whole time. Da, abi, Day. Ako manggihunghungan si Heart Good. Mao na ang Epsom salt. Help Pasintabi sa mga kumakain. relieve aching muscles. So, dili ka siya mo siya makuan mo nga mo effect dayon. Ang hato na niya is regular ni mo siya gamit. Ah, okay. Gilos mo siya ma'am. Ay, ayun lang sa tagpalis, ma'am. Hello, na pink. Pwede siya Pink lang te, kay I love pink te. Kanya siya nga pink te. ma'am. Yes, For te. hands and feet, ma'am. Yes, te. Thank you, ma'am. Thank you, te. Good night, Day. Good night, Day. Sweet dreams. Kasi tapad daw si Heart ni mo, Day. Okay lang, Day. Heart. Katulog na Heart. Mabilar ka na pa Duka klase kayo, Day. Chika mini. Chika mini. Day, naku, chika, Day. Chika. Sa kong kumagko, Day. Sa po, Day. Pag grade 5 na ko, Day. Kaya suya man dyan ko ka ng mga limpyo-limpyo ba niya. Kat-on ko ako. Oo. Kat-on ko ako. Day. Kung na may hugaw, ako si siya, gilimpyuhan dyan ako bantod sa nasamad siya, Day. Kanang nihubag dyan siya, Day. As in, lagi. Yan na, natangtang ang kuan, Day. Nasakay ka. Sabong kita, Day. Dito kasi vlogger lang po. So manami sa among kilay o among manicure nakatog ang mga Ibigot kilay should workshop. kaayo. Lami kay As music in, nila like, dai. saba kay taday niya, mga pila ka minuto day, kinahilom taday, kay, katanong na ko sa'yo mo, goch ka day, goch po ko, Ibigot, ikaw na lang ko din. Ma'am, service done, ma'am. Ma'am, abusar ma'am. Karon mga tumi sa Lohas, Skin and Slimming. Taas na, Pero pagamayo day. na to yung mga aping nga mo supaw day. Di bitaw day. Facial, bitaw po facial, labun tayo para nagbuhay na po. Asa man na dai? Asa located? Nasa the gallery, the greenery. Dool na dai. O ka na sila. Okay, laban dai. Laban day. So update no. Dili na ako mag-expect nga magdugay ni kaniyang kanindot sa akong nails karon kay wa di magdugay na akong ana. Walay magdugay. Bilasa kay ko nga pagkababae. Ana, day. Bilasa, day. Bilasa ka ng kuan ba? Bilasa nga pagkabayot. Ana, hugawan. Ana, Uy! gani. Oh, sige ba kung gawan dai? Di sa dai. Lipis gama char. Ako jud ko an all pink. Pakita po na akong green. Iyang gray. Silver Ay, surfer. dai. Wapo kay ko diri. Oh. Kalimot na ko sa nato kong ingon. Uy, Heart! Hello! Ay, naami Tara, guys. busy diri. Tara! Facial. Hey, facial. Dati, okay ba sa kong heart of weight? Okay ra ni? Kuan ka day, mga 72 kilos ka day. Isa ka dai. Budi. Vlogger lagi ka day. Vlogger lagi ka day. Dai, reasons for Vlogger. today's visit. Vlog. Si pacemakers dai. Pacemaker sa make o peace. Ano siya ng slimming, te? Slimming. Saan man? Magamay ang aping, te? Charot lang, day. Body man eh. Body mo Ay, body din na, day. Body of the young man. Body of the young man. Man. Nangutaan na si ate nga nung daghan, no, kuno kayo may inaning ipakita. Nanghambog ni te! Ashim, gata dai. Ito mong medical facial, day. So na nako the first time ba ako magpa-facial. Wala lang, ambot mahadlok ko. Bisitahon na to ang pasyente dito because Day, okay na ka day? Okay na imong mattress day. Nabutangan na kag mattress. Sabak yung mga bayot. Namura siya ko Ed na siya pa inyong besikig, gitang-tang na ang makeup. Pero red gaya po kay lips. Agtang, mura watermelon. Umod sa ka-circle. Day, gistim na kadira, day. Padong na, day. Perfect kayo sa imong supaw mo na day. Inita ang supaw, day. Pangayo ketchup ni auntie, day. Daghan ba te? Duha ra sa agtang.
So, manadyo ta diri dapitan, no? Na-relax yung ko. Buhi pa ka diha, day. Sakit kay ang kuan. Freaking. Wala pa lang. Alaga vlog yun, day. Maski naka-cover. Malipayon pa mo niya siya katong buhi siya. Sige lang tagpagwapa, nagpakilay na taday, nagpa-manicure, nagpa-facial. Dapat love life na sunod ani. Ay, amo abot. Ay. Ikaw, Roy. Ay. Kanino ka mo na lang magbuhay. Bitaw, ganahan ko ana. Sugot ka, day. Ganahan ko ana day sugot kay ko day. La. Di siya atras. Anong medyo uyab, day? Isure na nato, be. Ano ba ni mo nila? Kung dali ko nila. May ilugan ka, Angela. Ay. Pagdubi-dubi sa diha, oy. Ato to day. Dahil unti ka sa kinalami ang burger. I-date, i-date. Ay, ganahan gusto ko siya. Nami karon sa burger joint kay mag-burger me. Amo na yung first date na. Pagani day, wati ka gidala sa Cold Stone. Ay, ayaw, Cold Stone na day. Di ba ano ko favorite day? Bang dili day. Tara ang mga burger. Hulog day. Sili siya day. Burger, double joint. Double joint. Burger. Board. Kayo dyan. Wakala mo, tutay duck pala. Oh, Eh? Juday, I love you, Juday. Love you, Juday. Juday! Ano nabilin, Day? Yun, king adlaw day, no? Day, nagnabuhay. Kita ganap, Day. Sige. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Naday. Pundir, Day. Pundiran taday. Busy ba, Day? Finally, nakauli na good May. And if ganahan mo makibaw kung unsa ang sud atong plastic nga naa dito, na ang nadawat na dito, head over sa vlog ni Jomi. Ambot na ka, Day? Yung pat na day! Yung pat na day! Low pat na ko day! Tama to siya guys. I hope you guys enjoy this. Kay go pa na mi! Diba sabi ko sa inyo hindi magtatagal to. Wow, Tagalog. Gupa na akong nails. Kapoy ba? Tama na siya guys. Thank you so much for watching. If you guys enjoyed this video, please don't forget to give this a thumbs up. Subscribe to my channel kung ka mo ka-subscribe. Click that notification bell para ma-notify mo whenever I post videos. Onya, kanang follow me on my social medias, everything at Angela Morales X, and I will see you guys on my next video. And always remember that it's okay not to be perfect. Hello, yung rapper mo, Neko. Ay, hello, bye-bye na, ay.